Municipality of Carmen. Viva Señor Santo Niño! Carmen, a small town with big dreams and a proud history. Sa niaging tuig, isaulog sa Carmen ang ika-50 ka tuig na selebrasyon sa Sinulog sa Carmen. Nagsuon kini atong 1974 ug mao kini ang pinakaunang sinulog sa Cebu. Mao kini ang among ikapasigarbo kaninyong tanan. Ang among hugpong nga pagtuo inubanan sa among pagtinabangay isip sa kalungsod. Salamat, Governor Gwen, sa imo makanunayon nga suporta. Salamat, Senyor Santo Niño, sa kalambuan na imong ihatag sa among lungsod. Hilabi na sa among kakahuyan, ngayupan o kalikupan. Presenting to you, Contingent number 16, Sinulog sa Carmen. Love Carmen! Love Cebu! Contingent number 16, Municipality of Carmen.
Señor, Señor. Viva!